Igsoon si Martin Luther sa dihang pari pa siya. Iyang giwali nga simbahan Katoliko may matuod nga simbahan nga gitukod ni Kristo kay tinuod nagtukod man gyud si Kristo og simbahan. Sa paggawas niya, naghimo na siya bag-ong pagtulunan, may hawa siya sa Katoliko. Unya, ang nahitabo daghang misunod niya, daghang mituon niya. So sa praktikal lang nga pang lantaw pang huna-huna maigsuon. Si Kristo dunay simbahan gitukod, dunay miyembro nga pari si Martin Luther, mihawa siya. Mutuo ka nga gidala ni Martin Luther ang kamatuoran. Una ang simbahan Katoliko nga gitukod ni Kristo, dili na mo ay kamatuoran. So mo ni angay mag-isip-isip ang ato maigsoong mga dili Katoliko. Kay si Martin Luther mo na may ilang idolo. God bless sa tanan.